31 anyos babae ang gipusil patay samtang natulog kauban siyang usa ka tuig nga og 3 anyos nga anak kagadang kadlawon. Si Chona Carrion sa report. Braga. Nailang biktima nga si Lindy Campos Braga, taga Sitio Purok Orange, Barangay Lawaan 3, Dakbayan sa Talisay. Sa pasiunang pakisusid sa Talisay City Police, natulog lang si Braga sud sa iyang panimay. Kauban niya ang iyang duha ka mga anak dihang adunay wa mailhing mamumuno nga misud sa iyang panimay ug gipusil sa ulo ang biktima pasado alas 4 kaganihang kadlawon. Giingong ang 3 anyos na nga anak sa biktima ang misumbong sa ilang silingan sa nahitabo sa iyang inahan. Dunay usa ka buto nga nadungog. Ilang silingan, di man lang ang kining biktima kuyog sa iyang anak. Padayon pa karon ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa pagpamusil. Ang bana sa biktima nadakpan sa kapulisan sa miaging buwan sa Marso, gumikan sa kalambigitan sa ginadiling drogas. So far, sa mo pang nahibawan ang kuanani, ang banani na dakpan na namo sa kaso nga drugs. Ang 3 anyos usa ka tuig nga anak sa biktima anaa sa kustodiya sa City Social Welfare Development Office sa Dakbayan. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang, Bisdak.